Ako na ito sila ko ba? Ako ito bibiligyan. Sumipon. Sila ka. Hindi tanap. Hindi ka nagkawa. Ay. Anak. Dari mo ba? Jangan di ka busog ha? Kay plano nato ron. Aw, sus. Kung plano la amo. Nga ako'y nang hunaan nga indot ka plano. Kay nindot kayo ang panahon ba? Kana. Usa man nga plano ha. Mangawat ag baka. Kara kay sakto, wala ko'y shopping diri. Unya. Tara. Sa amo. Hindi sakit. Halong ba ira sa kawaton? Ini ha. Grabe ka. Baka. Ini. Oh. Malasa na sa amo. Di malasa amo. Atay imong higaan. Kapag na ito kawata, gabaan na ta. Nakakawin ta. Oh. Kasi diri amo. Kita kaya kami. Mauli ata kawatong karon. Kina. Tago kay tanah mo. Nakapalit tag-auto na. Okay. Sige kita sa rato ni mo. Sige. Tara. Mahadlok mo baka. Ikaw lay ko ha. Dayon diri sekreto anak. Saan ang pagkuha na? Goyoro na to sa pikas. Sige. Ako. Kwarta na nin. Kwarta na ni. Ha, kapalit ang auto ani. Wow. Hindi amo. Alak ka. Tanda mo. Kwarta na ni amo. Lagi amo. Kubre amo ha. Amo. Ito kay kwarta na. Yay. Usa may unya. Ha, kwarta ba? Unya kung mali ni usa may ato paliton ani. Ha, magpalit ang auto lagi. Manuwi na makaman. Dili ko gambay na kay ang ako brief musmet na ra ba? Lagi. Babag ko hanta na mo, Brett. Tara. Ako baka kay medyo ito naman eh. Lo. Ako baka. Sino kayo nagkawat? Baka na ako. Ako. Isa dito nagkawat ata eh. Ako to'y pa daot eh. Tawahan ng kawatan mga dako. Kaya sila dato. Akar na itong mga kawatana kay akong to'y padahugan. Kay loy tayo sa umbaka ikawat. Lulo na siguro ko. Ayo. Oh. Siya to. Ako lagi padahugan. Huwag ako baka ba. Naay mo. Kanya, lulo to mo. Yung naman. Magkanti ko magkaara pag punta. Magkanti ko manahog. Lo, tumo. Gawas na lo, kaya nakabisita lo, tumo. Ato. Ato. Naay magpa, kwanlo. Padaot. Ako lagi padahogan. Ako padahogan na nagkaw sa ako baka. Oo. Kaya nga ka ha. Kaya nga ka ha. Oh. Ay suwi lang ngayon kaya ka yung mabalik ka ang iyong laka ug wala hayang su ayap tawas. Sayo. Okay. Sayo. Apo, Hello. kuha ako magamit dangari. Oh. Okay. Di amaray tao di ay nga ningari sato. Kawat madang ya baka. Aratanan lo. Pastilan ni mga kawatan. Aratanan. Pinga sa mga kawatan lagi. Ano niya po? Oh, amo na lo. Ang pando nga po. Ara lo. Imo gamhanan. Unya. Pinawal pagkahalin sa baka. Ako babayri oy, utang. Hindi pa ko bayran. Unya. Lara ba ko importante paliton nga butlot na kayo ako brief. Sagdi lang. Oh, sige. Palit lagi to. Kay bayran tugma. Egosom impactum tubulum poxitum. Amen. Apo, palihog ko pabutang apo. Sulo ko na lumutong. Isa ang kamutong. Ano sa mga tao eh? Ano ni? Awan na ba? Nasa pakay. Ako kung pag nagsusi ka duhap.
Tanawa dong. Tanawa dong. Bakit pangabangga sa haguno yan? Ay, saan naman ko siya mo? Amo! Saan siya naman eh? Ay, gawa. Kung sa balik pagkadahoga, ay, di naman tawag kaliko. Sumay na mata sa daan. Na. Katulo dong ako ni tanawa dong, bakit nagpangkip. Kipkura na sagit. Wow, tanawa. Utro pag ginawa ko dong sa ikapat dong. Tanawa dong, bakit kikiura na yung kauban dong. Tanawa. Butis to. Tanawa gidong. Karon sa katapusan dong. Tanawa, nakita ani mo na nanganip ingon. Laya lang ko, di ko kasubay sa daan. Katong sama mo, go! Biyak na mo. Ang sama mo? Abot na lang uy! Tanawa mo, ray. Bayan sa pagkipkip, ray. Paspasa na dong kaya. Paspasan dong. Tanawa, paspasa na sa kipkip na dong. Laya na ba ni? Nakita na ni mo. Sa tubangan. Ay, doon di katawan Ano? nagkawat sa ko. Baka. Adong, ako ni paluhod dong ha. Tanawa dong. Bakit niluhod na dong. Orasyonan ko ng inyong mailahan ng kino sa inyong mga kasalanan. Tuminom Impactum. Amen. Talikod kamu para sa hingpit ng inyong kayuhan. Wawa na kamu. Salamat kayo lo. Di na kami motor pangawat lo. Mayo ginakam na kamu. Sige, sa kamo otro paganay kamu. Sa kaisuran nimo ko. Di na may motro. Di na may motro. Presyo na. Sakit ako lubot. Sakit ako lubot. Sakit ako tuhod. Mayo Sakit ako mo pangisuran. kamu. Muna Sakit tambal kami. sa inyong mga kasalanan. Salamat kayo luluto mo ha nga na balik gid ako baka una na ibaw sa nagawat. Huwag sa payan dong. Pasalamat sa ko nga ningari ka na ako. Kung mapakangari, gani mo ilhan kinsay nakawat sa imo baka. Karon nang imo baka tuan na sa imo silungan, tuan lagi hikot ito. Sige kay mulis ako sa amo kay. Sige dong. Oh. Apo. Hello. Apo, hipo sa dari po. Oh. Po palihog na ko po. Kapoy. Sa ko po.